ang mga katibuk-ang katauhan dinhi sa barangay Anibungan, no? Dunay pipila nga ni Saka. Unya ato gyung gituki ning maong area tungod kay sama sa ato ang buko-buko sa anay usa sad ni nga gitungas, gitanaw sa mga hikers nga buot mo witness sa maanindot nga view dinhing lugar sa barangay Anibungan, Mount Labo. So sa nakita ninyo, no, grabe gyud pong ninduta sama sab sa buko-buko sa anay, no, ang ma-offer nga view. So nakita nato ang galaw-law diha nga dagat og mga maanindot usab na view. Makita sa nato ang lungsod. Unya ang forest view. Unya labaw sa tanan, no, mura gyud kag naa sa heaven once nga naa na ta dinhi karon sa tuktok.